Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Pag-ampo alang sa pamilya. O among Dios ug amahan sa tanan, diha ni Kristo, imong anak ug among manunubos. Imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay ang simbahan. Sa imong grasya ug gugma, tabangi ang among banay nga anaa sa tanang dapit sa kalibutan. Ug hiusaha kami diha sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa santos nga Eukaristiya ug pagdawat sa imong lawas ug dugo, hatagi kami sa kaamguhan aron ang imong presensya mag-auhag kanamo sa pagpadayon sa imong makaluwasnon nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang banay uban sa panabang sa Espiritu Santo magiya sa tanang banay, labi na ang gisulay nga mamahimong balay sa panagdait ug pag-ampo ug sa kanunay mangita sa imong kamatuoran ug magpuyo sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Jesus, kaluy kami. Maria ug Jose, iampo ninyo kami. Kay mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, pagaginikanan, mga kasama, Happy Easter! Kanatong tanan. Maayong pagsugat o pagsaulog kanato sa adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Okay, pizza 27 sa bulan sa Marso, tuig 2016. Okay, niya na ta sa kitapusan nga segment sa atong Marso nga edisyon sa ang kahayag sa pagtuong Katoliko. So sa kauras gihapon ta karon kay matag alas 6 sa buntag madomingo. Okay, hinaot nga ang mensahe sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo anaa sa matag tagsa kanato natong mga Kristohanon. O ato untang ikinabuhi ang mensahe sa unsa ning pagkabanhaw. Timan-an biya nato nga kining pagkabanhaw mao ni ang nakapalig-on sa pagtuo niadto sa mga apostoles. Mahinumduman nato nga sa pagkamatay sa atong Ginoong Hesukristo, halos sila tanan yun, mga tinun-an, mga apostoles, nangabugnaw, nang hadlok pamanggani, manggani nga gilimod ni Pedro si Kristo. Gilimod ni Pedro si Kristo tungod sa kahadlok. Giingnan siya atong nakakita niya dito nga katong gidakop na si Jesus nga, uy, di ba kauban man mo anak niya? Giingnan siya. Ni balibad si Pedro Ngahingon siya nga, uy, ako kaila anak. Mo to. Tingadlok manggod sila. Kay basig apilon po sila ba? Mga tinunan. Pero sa dihang nabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo, nabalik ang ilang pagtuo o nilig-on pagani inong kayo. O Ginoon, nakadumdum po ko ba nga, giampo manggod po to ni daan ni Kristo si Pedro. O katong sa Lucas 22 ba kung nahinumdum mo? Yung giingnan si Pedro ni Kristo, Pedro pagbantay kay kamong tanan gitugutan nga ang yawa mo aliot mo tintal kaninyo magbantay. Nagampo ako kanimo ngaon ta dili ba makumplito ba
nga mawala o maguba ang imong pagtuo. O kung malig-o na ka, panglig-o na usab ang imong mga igsuon. Sa ato pa day sayod yun atong ang Ginoo daan ba siya'y mahitabo sa pagtuo ni Pedro. Nga muagi yun siya katagak. Muagi yun siya kawala baspasing ba? No? Agis kahadlok. Pahinumdum po ni nato. Kung naaman ni nato, no? Kitang mga niapa karon, no? Niapas kalibutan at naaman yun tayo pagka mahadlukon. No? Tawhanon man na. Buo na, gibati na ni Pedro. Mo itong giampo siya sa Ginoo daan nga dili gyud makumpleto gyud ba nga matagak siya nga matagak na yung di kabakod. Murang giampo siya sa Ginoo nga inig kalig-on ako no. Siyang pagtugiingnan siya nga panglig-una sa bangimong mga igsuon. Buti pasabot nga iyang ipadayon ang iyang tahas nga gisangon. Sa matong tahas nga gisangon ni Kristo nga to ni Pedro, mao ang pagtumala, mao ang pagpakaon sa mga karnero sa atong Ginoo, no ang katawhan. Nasa Juan 21:15-17 kadtong giingnan ni Kristo si Pedro, Pedro, ati mana ang akong mga nating karnero. Pedro, ati mana ang akong mga karnero. Pedro, ati mana ang akong mga karnero. Katugyot? Anong katuman? Kanang balik-balik sa Ginoo. No? Kaya mura mo nagpapirma. Di ba? Karon mo pirma ganitag usa ka kasabutan. Daghan kayo, di ba? Balik-balik. Paglig-o na sa atong kikasabutan, des kontrata. Ingon na moto ang kontrata. Dili pinagig papel. Istorya ra. Pero dulot ka iba nga pagpapirma. Pedro, piana ba ito? Pedro, gihigugma ba ko nimo? Siya itubag ni Pedro, natural, gihigugma. Kanako Ginoo. At imana ang akong nating karnero. Subli na kong pangutana. Pedro, gihigugma ba ko nimo? Gugma lagi kanako Ginoo. Ikaw na guna. At imana ang akong mga karnero. Katuho na po. Pedro, gihigugma ba ko nimo? Murag na subo na si Pedro kay nganong gibalik-balik ba ni Kristong pangutana? Subo na gyud si Pedro nganong gibalik-balik. Rin si Pedro. Sayod ka. Nasayod ka sa tanan. Mo magaling ni prueba nga Dios gyud si Kristo kay ipamulong man na ni Pedro. Sa giasoy ba ni San Juan da sa lagi Juan 21 lagi 15-17. Ingon nga nasayod ka sa tanan Ginoo, sayod kang gihigugma ng ikaw. Ayon ingon na po ng Ginoo, ati mana ang akong mga karnero. No, kung ato ning i-paraphrase, ingon ani no sama ra nga ingon ani ang pagkapamulong sa Ginoo. Okay. Kadtong pangutana nga gihigugma ba ko nimo Pedro? Siyempre ang tubag ni Pedro gihigugma gyud alang-alang og dili gihigugma, no? Wa man gilaing tubag nga maayos Pedro, maora man gyud ang pagbalos nga gihigugma ko ikaw. Alag-alag dili, di ba? Nya kibalo pud ang Ginoo nga mao gyud na itubag ni Pedro alang-alag dili, no? Nganong gipangutana pa magyud na ni Kristo? Anong gipangutana pa magyud ni Kristo? Tungod lagi sa ako nang giingon ninyo nga kay gusto ang Ginoo nga papirmahon siya. Papirmahon ba? Di ba kanang mo pirma ka abot pasapot uyon jud ka na imong gipirmahan. Di ba? Pero pinaagi lang istorya. Ingon nga Pedro gihigugma ba ko niyo? Kay balo na ang tubag. Ang tubag hibaw-an na ni Kristo. Pero kato pag kuanto ba? Pag klaro ba nga sama nang mupapirma ka kay karon kay tubag man yun ni Pedro higugma. So mao na dai ni. Kung gihigugma ko nimo atiman na ang akong mga nating karnero. Katuto. Atiman na ang akong mga karnero kay naaboy gugma nya dili mo mutuo sa unsay isangon nga katungdanan.
o obligasyon nga ihatag nimo. Okay, kung tinuod gud kang nahigugma sa usa ka tao o di ba ka sa imong ginikanan ba, sa imong asawa ba, so andam ka mo buhat pod og maayo alang kanila sa imong gihigugma o kung sa isugo nila imong tumanon. Kay mo man ay paghigugma, nabagoy paghigugma o niya, dili po dahil nimo buhaton ang angayan nimong buhaton, no, sa imong gihigugma. O kung say imando, o say kagustuhan sa imong gihigugma, imo ganang tumanon, di ba? So, ra nga, kung tinuod kong gihigugma nimo Pedro, at imana ang akong mga karnero. So, ang pagtubag ni Pedro nga, gihigugma kanako Ginoo, sama rang mipirma siya. Kaya naabagoy gihigugma nimo, imong gihigugma niya, di nimo lipayon. Dili nimo tuhuan, kung unsay gusto. No, di ba? So, kadtong tubag nga kato ni Pedro nga gihigugma niya sa Kristo, mao to'y pagpirma niya nga andam siya mudawat sa katungdanan o sa kabuluhaton nga gisango ni Kristo kaniya. Unsa man ang buluhaton ni Pedro? Mao ka ng pagpakaon siya sa mga nating karnero kuno ni Kristo, sa mga bata pas pagtuo. Okay, ang mga karnero god ni Kristo tong kaklase. Nati, ito pa, mga bata pa, dili pa hamtong, mo ni mga sakop ba nga dali ra mapukling? O di ba? Kitag bikil, luya dayon? Dayon, unsa pang klasiha, karnero ni Kristo. Mura man na, nati, sa ito pa, bata sa pagtuo og mga karnero. Unya, kini mga karnero, but pasabot mga hamtong na, duha po ni klase, ministerial o non-ministerial. But pasabot mga pari o dili pari. Hinoon sa katisismo na basa na ko nga, generally, kita mga Kristiyanos pari tatanan. Pero, duha ka klase ang pari. Ministerial o non-ministerial. So, karon ang atong tawag og pari, kana yung ministerial. Pero, generally, sa generic pa na, kita tanan mga pari ta kay gingherian man tas mga pari. Gitawag man gyud tas pagsangyaw sa ebanghelyo ni Kristo sa pulong o sa buhat. So kita tanan pare tatanan, pero dili tanan ministerial. Kay una dili man tanan mga apostol pod, di ba? Dili man tanan gipada ni Kristo nga mao gi mag-una sa pagsangyaw ag mga apostol raman. So kanang giordinahan dili tanan. Mo na to mga pare, mga obispo, pinanguluhan sa atong Santo Papa nga sumusunod ni San Pedro. Mauna, no, mga tinahod nga tinagpaminaw. Mauna nga ang katungdanan raman po na ni Kristo iyang gitugyan ni Pedro kanang pagka makita nga shepherd, visible head ngadto ni Pedro mo bitaw nga kitang mga Kristohanon ato unta ning hinumduman ba kay kining pagtulon-ana gud sa atong Kristohanon nga pagtuo, mao man gyud ni siya ang pinakauyukan sa kanabang mensahe sa panaghiusa. Kinauyukan nga mensahe sa paghiusa kay ang Ginoo gud hibalo siya nga ang iyang katawhan kinahanglan na gyoy makita nga mangulo diri sa yuta. Hibalo siya ana. Kay siya mismo nangulo man siya. Unya inig sa kanya sa langit, mawad ang nagmakitang mangulo nga pinakalabaw ang iyang katawhan diri sa yuta. Mao nga kinahanglan magpili sa gyud siya daan og tawo nga iyang patrabahoon sa iyang trabaho sa iyang pagkamakita nga pangulo. Kay kinaiya magyud sa Dios nga ang iyang katawhan para dunay panaghiusa, dunay gyud mangulo nga makita. Of course, siya ang pinakalabaw nga ulo sa nga tuwas langit. Di man siya makita. Ito man siya sa langit, although ang iyang presence na diri sa yuta, pero kinahanglan doon naman gyud kanabang visible sign. Makita gyud ba nga representing mangulo. Paras gud sa unas daang testamento, si Moses iyang gihimong makita nga ulo sa mga Israelitas. Sa panahon pod sa mga gingherian sa Dios nga padumala niyang tao sama ni David, una agi makita nga pangulo, hari pagaling tawag, no? So to si King David. Ingon ana ang pamaagi sa Ginoo sa paghiusa niya sa iyang katawhan nga doon na gyud makita nga pangulo nga diri, no? Paras gud sa atong gobyerno
O nganong naamtay usa ka presidente. O nganong ginahanglan usa ra man gyud presidente. Kay kung daghanon dili ta mag-usa anak kay dili pa lang magparehas og gunahuna ng mga presidente ya. O mo panalitan tulo atong presidente. Nganlan natog una presidente 1, ikaduha presidente 2, ikatulo presidente 3 na magdungan nagmando sa atong nasod. Na karon kay dili man gyud ang magparehas yun ang kinatibuk ang panghuna-hunaan na posible man yun ang magsumpaki. Karon kinsa may tuhuan na tulo mo na sila kabuok. Og tuhuan nimo tong kuan katong presidente ra magsilos mo reklamo po tong usa nganong siya ra may tuhuan kami dili nga parehas mami presidente. Oh. Ibalong Ginoo ana nga mo nay mo tumaw nga problema nga lisod kaayo sulbaron. Oh. Lisod kay sulbaron kung tulo ka mo presidente. Di ba? Kay magsilos tong usa may man tong usara kay inigtingog niya dili maka-ik, dili makareklamo ning duha kay dili man sila presidente. Oh, ingon ana mo na logic ana kaalam ana nganong dunay gyud usa nga manguo sa usa ka kahugpungan, usa ka organisasyon. Kay kining gobyerno nato sa Pilipinas organisasyon man eh. Oh, o nga ang pinakalabaw nga ulo nato kanang presidente. Di ba? Oo. Ibalong Ginoo na nga ingon siya nga inigbiya nako diri ron si yuta. Nya pasagdan lang nako sila nga way pilion akong mangulo o authorize na bisan kinsa man nilang tuhuan. Di magkalanrakas gyud, magkabahin-bahin gyud. Mao na nga may laking Ginoo pa di kabaluan na. Mao na nga sawa pa siya mamatay, no? Iyan ang gipili daan si Pedro na katong sa Mateo 16:18-19. Giingnan niya si Pedro, nangutana pa yun ito siya sa mga tinunan niya, no? Diya sa Mateo 16:3-20. Basahan ninyo. Mateo 16:3-20 nga, murag nagdula o gim ka na ba? No? Si Kristo o kining mga tinunan. Ano, mayroong gim ka na ba? Kay nangutana si Kristo o gusto ka pangutana. Nga ang makatubag, bot pasabot mo, to'y pilion nga mangulo o iyang tugyanan sa iyabang pagkamakita nga shepherd o pagkapangulo nga usa, no? O ang makatubag buot pasabot siya mo'y gipili sa Dios Amahan nga himuon yang baykar o mangulo kung wala siya dire, no? Sa yuta. No, giyon sa man to pagdula og gim kanaba ni Kristo sa mga tinunan. Iyon siya nga. Okay, aber sumala sa mga tao. Kinsa man ang anak sa tao. Kinsa man ang anak sa tao. Buot pasabot. Sumala sa mga tao. Kinsa man ako. Oh, daghan kaing tubag ingon sila nga ikaw kuno nyor si Jeremias. Ikaw kuno nyor sa pato daghan to napatoy usa nga propeta gihapon. Nya dili maom tubag. Dayon ang iyang mga tinun-an na gyud puros kay dili man sakto mga tubag sa mga tao, wa man gikorek. O sa dihang ang iyan nagyong mga tinun-an, iyan nagyong gipangutana be apan kamo be aber. Sumala gyud ninyo be kinsa man ko? Kinsa man ang anak sa tao? Kinsa may aptik ang tubag? Kinsa may aptik ang tubag? Ang aptik ang tubag si Simon Pedro. Oh, si Simon Pedro unya, ang tubag ni Simon Pedro target ra pag yun, correct. Correct mo nang ningon si Kristo nga Pedro, bulahan ka ngayon. Kay kanang imong tubag nga tinuod, nga husto, ako lang i-paraphrase ha, niabot na nimo, dili gumikan sa tao, kundili gumikan kay gitudluan ka, gihunghungan ka sa akong Amahan sa langit, sa hustong tubag sa akong pangutana. But po sabot sa mga tinunan ni Kristo, si Pedro di ay may napilian nga mahimong makatubag sa hustong tubag. Sa laktod, siya may gipili. Sa mga apostol ni Kristo, si Pedro may napilian. Nganong dili man tanan, nganong si Pedro raman. Kaysa ako lang laging giingon ninyo nga, dili lagi, maayo lagi ng ang iyang katawhan diri yuta, daghan may ulo.
daghang ulo. Nawaragon nang sa Juan 10:16, unsay giingon sa Ginoo, usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay. Na usara ka magbalantay, dili lagi daghan. Ngano lagi, kay kung daghanon galing Pangulo, daghang gayong magbalantay, nga parehas tupong ang katungdanan, nun sa lagi mahitabo. Magkalanrakas lagi, magkabahin-bahin lagi ang iyang katawhan diri sa yuta. Kibalong ginawa na. Mo to nga, saan man ako paghibaluan ni nga, kinsay gipili sa akong amahan, nga, mo'y akong padumalahon kung wala ko diri. Kay mamatay man ko, then saka ko balik sa langit, sa tupa. Although, dili mawala akong pagkalabaw nga Pangulo kay di man yun na mawala. Pangulo man yun ko. Anak ko sa Diyos. Then, mo gunitahas na ko nga ako may chief shepherd. Pero kay, agoy, di man ko magdugay. Kinahanglan, tumanon man ako ang mando sa amahan nga ako may silbing halad. Alang sa sala, then mamatay ko, then mabanhaw, then mabalik rapog ko dito, asa ko gikan. Mawala ang akong pagkamakita nga Pangulo. Kana bang gitawag na itong pagka-visible head. Kinahanglan mo, pili ko nga akong ugtao nga kung wa ko diri siya may silbing akong tahasan. O kinahanglan, usara gyud kay usara man gyud si Perd, no? Kana bang sa Juan 10:16, usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay. Okay, magbalantay man tanan ang mga apostoles. Kaya gisugo man sila nga, magsangyaw lagi din mo, dumala po sila o asa sila dapit, sila may obispo dito, sila may manguna dito. Magbalantay sila tanan, pero doon ay pinakausa nga magbalantay. O nas Kristo, niya ang iyang trabaho, niya kinsa may musunod, ana, nga ang katungdanan kung mabakanti, kinahanglan doon na may mupuli. O na sa buhat 1:20. Amo na nga nagpili daan si Kristo, kinsa may napilian. Kinsa may napilian si Pedro, kay siya may nagkatubag sa hustong tubag. Unya giingnan siya nga, Pedro, nakatubag ka dili tungod kay maing laki ka. Nakatubag ka Pedro dili tungod kay maing laki ka o bright ka. But na hunaon sa mga apostols Ginoo, murag kung ato bang tan-awong IQ, murag si Apostol Pablo may parang ako pinaka-bright. Naman, si Pablo may daghang nasuwat niya. Si Pablo may sa iyang mga writings, labi na diri sa Colosas, diha dapit, makita nimo ba nga na-absorb kay niya ang teaching ni Jesus Christ? Unsay inyo ko binang teaching? Labi na sa Colosas 2:14-17 niya. Mo nang kaingon ko nga ang Ginoo gyud ay mupili og kinsa himuon niyang pangulo dili na ibase sa qualification. Nga, ingon ka nga, ang pinaka-bright ninyo mo akong pilion. Wala. Kaya kung buot naon, kung ako yung ayuhog balanse, mura si Pablo mo yung pinaka-maing laki nila, kay daghang nasuwat. Then, sa mga teaching po, klaro kayo nga, katong mga panudlo ni Kristo, nakuha ganiya. No? Parehas ana ba nga, katong sa Marcos City, nga nag-ingon ng Ginoo nga, dili na nato isipong sadaan, na bisag unsa nay kanon, o kanang isang-sang sa baba kay ang makahugaw ko no kanang gikan gyud sa sulod nimo na imo makinaiyang maot dili na tong kuan lang isang-sang ras baba nga do na isipong mahugaw. Nakuha kay na ni Pablo ng pagtulon-ana diya sa iyang sulat sa Colosas 2:14 nga 2:17 nga tong ningon gali siya nga ayaw itugot nga do na pay magsaway ninyo og bisan unsa inyong kanon. Di ba? Umumanggali na gamito na to sa pagmakigdebate ta sa mga Adventist, di ba? Kita mga Katoliko. Kanang Colosas 2:14 nga 2:17 nga kanang tulumanon mahitungod sa kalanon dili na siya nyuko binang teaching ni Jesus Christ. Iklaro pagali na sa Hebrews 3:9 nga dili na magkatabang sa doktrina ni Kristo mahitungod sa pagkamatarong kay kanang imong kanon imo ra man ang ipagawas but pasapot ikalibang ra man na nimo. Pero kanang imong kinaiya, kalibang bago na nimo. O kung siya na imong kinaiya, mao na magina. Oo. Mao na nga, dili importante na sa inyo ko binang teaching ng mahitungod sa tulumanon, kanang mahitungod sa tulumanon sa kalanon. Mao na nga, gihinay-hinay nagwala. Kanang tulumanon mahitungod sa kalanon, kay ang gingherian ko nun sa Ginoo, dili gingherian sa pagkaon, kundi gingherian sa pagkamatarong. Yan kanang pagkamatarong, dili na ibasis pagkaon,
Kay unsa man nang mukaon kag baboy sidang wala himbis, katubang giisip nga mahugaw sa daang kasabutan. Sa kung saon nimo dili ka mukaon ana ug imong batasan walay ayo, ay useless lang gyapon na. So ang importante kanang imong kinaiya. O na. So muna ako ning gisigutan gamay kay paghatag ninyo og overview ba nga kung may gihisgot galig maing lakihay, mas may pa to San Pablo kung ikumpara na to ni Pedro. Pero dili man ingon ana si Kristo mamili. Kung pilion jud kaniya bisag unsa pa na imong kinaiya, himuon jud kaniya. Hibalo man gani si Kristo nga ilimod siyang Pedro. Pero nganong siya man jud gipili, dili ta kaik ana. Ngano man ni ako maning istorya ninyo. Kay aron ba kita ba di ta malibog, di ta matinga nganong for example natay pare ba for example, taganahan kay taganahan sa batasan. Nawatay mahimuan na kay saong siya may gipilis Ginoong mahimong pare na to. Iya kanang iyang tulubagon, iya raman po ng tulubagon sa Ginoo kung unsa iyang mga apan. Pero iya lang ng trabaho. Okay. Pero bitaw ni Judas bitaw. Kisa may gapili ni Judas nga mahimo siyang usa sa mga apostol. Kristo ra pod. Di ba? Pero mao na nga kung suguon ta, suguon gyud tas Ginoo. Di ta maingon nga kanagong uban, mayon sila nga dili ko nang pare kay di ko ganahan siyang batasan. Lagi. Di ka ganahan sa iyang batasan. Pero saon man nga siya may gipili diha. Siya may gipili diha. Una nga kuan lang magampo lang ta sa Ginoo nga mausab unta ng batasan sa tong pare parang ganahan ta. Pero dili ta ka but ana no og unsay kuan ato leader kay manubag man po na sa siyang batasan tubangan sa Ginoo. So mao na din balikan na to katong game ka na ba? Pangutana. Si Pedro mo nakatubag, kunya nakatubag siya dili tungod sa iyang kamayng laki, kundi tungod kay siya kuno mo'y gihunghungan, gitudluan sa amahan sa hustong tubag. Pasabot siya mo'y napili. Si Pedro. Mao na nga kini pagtulun aning Katoliko ato ning gi-repress ron sa atong pagsaulog sa adlaw sa pagkabanaw sa Ginoo. Kay dugay-dugay na manggutano kita mga tao galao magyutag panaghiusa. Pero nganong wa ta mag-usa, wala matuman ng usa ka panon ubos usa ka magbalantay tungod kay wala na to sundan ng proseso sa Ginoo sa panaghiusa. Nga si Pedro mo iyang gipili nga unang mahimong supremo ani. Kining iyang simbahan dili ng mga tao nga ato hinganlan na to parang sayod mo dili si Apollo Kibuloy, dili si Felix Manalo, dili si sa panang mga prime mover ron naguna-una, si Ide Villanueva, si daghang gayron Tatay Paulino Agapay sa Piniling Nasod, si daghang kayo Felix Manalo, si Joseph Smith sa Mormons, sa ginsa pa hagan kay sila si dating daan po si Eli Soriano, kadaghan nila dili kay ang unang gipili sa Dios si Pedro, si apila po si Kristo pilian na kay sila mang duha di ugbot na hunaon di lang kay duha tulogan kay kung atong basahon ng Mateo 28:19 katubang formulas bunyag nga litukon ang ngalan sa Dios. Kinsa kaayo na membro anang usa ka Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tulo ang responsable ana nga napili si Pedro nga mo'y mahimong visible head. Okay, visible head niya. Ako lang yung baliko na parang di inyo malimtan ba. Yung katong debate sa Cebu between the Iglesia ni Cristo o Katoliko nga importante ka itong proposisyon. Kaya naa dito kung makasabot atong proposisyon, naa dito nakasalalay ang atong panaghiusa sa mga Kristiyano. Nga naman day, ang proposisyon gus debate, kuan kayo, para na importante kayo. Nganong importante? Kay naglaom tag panaghiusa. Pero nganong ata mausa? Kay wa na to masunod ang proseso sa panaghiusa. There is Biblia. Ang propositions debate dito, mao ni,
pamatud-an nga sa 12 ka apostol o sa mga apostoles, si Pedro mo'y unang gipili ni Kristo nga mahimong visible head sa iglesia nga iyang gitukod. Magitukod ni Kristo. Kinsa may affirmative ana? Of course, Catholic. Katoliko. Niya ang ni barog atong proposition si sa to ngalan. Ang atong presidente gyud si Engineer Ramon Gitamundok. Siya mo'y affirmative sa maong proposition din. Ang negative side, ang ministro sa Iglesia ni Cristo di Batista, si Ramil Parba. Negative side sila to. Dayon, mao to. Unya ako ba na malandong yun ko sa proposition? Ngano na malandong ko kay klaro man na, no? Kaysa klaro magito nga gipili ni Kristus Pedro. Di lang kay si Kristo, apil lang amahan kay katong tubag nga natubag ni Pedro nga husto, dili man to gikan niya, gikan man kuno sa amahan. O matud pa ni Kristo. Sa to pa apil ang amahan atong pagkapili ni Pedro. O na nga si Pedro. Unya, nahinumdum ko nga nganong ni pirma og negative side ang Iglesia ni Kristo. Nga sama raman nga ilang gipirmahan ang usa ka proposition nga negative side sila, nga sila mismo naaman sila supremo pod, naaman sila executive minister, but pasabot sa mga ministro dili tanan tupong og katungdanan, naay pinakalabaw pod mao nang executive minister. Kay bisan dia sa mga organisasyon, bisan dia sa bangko for example, mas taas man gyud ang executive, di ba? So sa mga ministro pod, kung tupong sila tanan way labaw, di walay executive. Mayong ministro lang gani og but na hunaon ang dili manggani kay executive minister og minister ang katungdanan. Nga maingon ta nga ang hierarchy. Nga naman kay naman po yung hibawan na to nga sanggunian. Kanang sanggunian kung atong sabton, mas labaw na sila ang ilang katungdanan kumpara sa ubang ministro kay sila may murag decision making. Itong ubang ministro, ubos-ubos raman to sila. Maghangad man gyud sila sanggunian. But pasabot, kung atong mais-maison, kinang sanggunian, murag sa ato pa na as Katoliko, mo na mga obispo. Okay, labaw-labaw man. Oo. Dahil ang pinakalabaw, mo na ang executive minister. Now, muna nga ako nang gisgutan ninyo, kinaani pagtulunan, may tungod sa principles pa nagiusa. Nga naman, kaysa debate, nipirma sila og negative side. But pasabot, supak sila nga sa mga apostoles, si Pedro may pinaka-executive, but pasabot pinakalabaw. No? Supak sila. Supak sila sa usa ka pagtulon ang Katoliko nga sila mismo naapod sila ana. Unsa man kanang sa mga ministro na ay pinakalabaw. So dapat kung muuyon sila nga dili tanan tupong og katungdanan kay naaman mi executive. Sa to pa dili unta sila mo pirma og negative side atong debateha. Ano man kay ma-inconsistent man sila. Mauna karon nga ako mananggi raise nga point dia sa Facebook. Gikasubo ko nga sa pagsulti ninyo nga lain sila reaction. Ilang mga minuto lain sila reaction na. Lain sila reaction. Of course, so hanon, no? Niya wag gyud ko kana bang ka kuha o kadungog og tubag nila nga kana going convincing. Wag yun, suko mga ng uban. Pangutanon. Ngayon sila nga, wa mi gatudlo nga kanang among executive minister, visible head na mo na sila. Na siya. Dili ko no visible head ng executive minister. Ito pa nangulipas na sila. Nga, ngayon ko kung sa mga ng visible head, di ba? Visible, ito pa, makita. Head, meaning pango. Makita nga nangulo. O nangangasiwa o namamahala. Muna siya. Makita. So kung supako ninyo nga kanang executive minister, visible head, unsa man naibot po sabot, unsa may balian ng visible head, dili makita nga nangulo. Di ba? Muna. So kung dili visible head ang executive minister, bot po sabot, dili makita ang iyang pagpangulo. Mura dahil siya Ginoong di makita. Ngayon, ang Diyos dili makita, di ba?
O na sa 1 Timoteo 1:17. So kung supako nila nga visible head ng executive minister, sama rin naingon sila nga, oy, ang ila da executive minister, kuan, nangulo, pero dili makita. Okay mo may bali anang kanang makita nga pangulo o makita nga nagdumala. Ang bali ana dili makita nga nagdumala. Oh, so kung supako nila ang atong analysis nga visible head ang executive minister, so but pasabot dili di ay makita ang pagpangulo sa ilang executive minister. Now, saan na nila ron pag-refute ng argumento na to? Unang uban, masuko na lang yun. O namang galiiwan niya nga, gikuha na lang ko, gi-block na lang akong Facebook atong musa sa ilang kauban. Kay ambot, nasuko siguro to siya. Okay, ako man yun nang gi-emphasize, no? Kanagong mangita ko tag kamatuoran, cross-examine yun tag mayo. Mauna, okay, ano man kay, liban kadaghang kayong mga Katoliko nga nalimbungan anak nila. Daghan kong mga Katoliko namiya sa pagkakatoliko agi anak nilang gihimo nga mga pagtulunan nga kapasalag, no? Easter Sunday man ron, no? Pero sakit kaya ni ako mga pulong. Pero mga igsuon, ang kahayag gud sa pagkabanhaw ni Kristo, dili ni mo na ma-separate nga bisan gugma ang iyang pagkabanhaw apan nagdalas kamatuoran. Kaya kung maingon gud ta gugma den walay kamatuoran, but pasabot ato rang limong-limongon ang mga tao, dili nato sila tagaan sa kamatuoran, para nako walay gugma diha. Mao na nga bisag sakit paminaw ning akong gipangsulti dire. Of course di man pud tanan sakitan ani katura man yung matamaan, no? Okay, bisan sakit, pero siguraduhon ako nga kanang sakit nga murag kanang bakuna sa bata. Kay ako naman ning gi-explicar ninyo daan. Ayaw din mo og kisi-kisi ba nga mo dumili ta kung dunay mga sakit nga pulong. No? Kaya ang uban mingon galig, sakit man na siya manulti, sakit pa na siya mamulong. At tanawa sa unsa man ang sakita. Kay dili biya tanang sakit makadaot. Pagtulunan niya, basic man sa itong pagtuo. Ano man, example, kanang bakuna sa bata. Sakit pa na, muagay man ang inig-injection ana sa kanang nurse, sa itong bata. Muagay. Balutang sakitan atong bata. Pero nganong pasakitan man yun ato atong bata. Nganong pa-injeksyonan man yun. Ano man, kay kanang sakit man tuod, makaayo na sa bata, proteksyon na niya sa mga sakit-sakit. Ingon na po, ang kamatuuran sakit. Sakitan man yun itong maigo. Pero kinahanglan dawaton. Kaya nga naman, kay kanang kamatuuran good bisan sakit, makaayo na nato. Nga naman, makalingkawas tas mga bakak. Di ba? Oh, kini sakit ni, no? Ang klaro yung gipili ni Kristo, sawa pa siya mo kayab nga tus langit, oh, si Pedro. O yan nga nung magpili man taglain. Kisay unang gipili ni Kristo, si Pedro. Yan nga naman nga si Kuan kuno, si Ili Soriano kuno, kay mo interpret sa Biblia. Uban mo ingon, dili si Kuan, Apollo Kibuloy kay mayong laki pod mo interpret. Daghan pagaling pinulungan nga nasayran, mayo mo Bisaya, may mo Tagalog, may mo in English. Pastila, mayong laki gyud. Pero sa man nga dili man na sila may unang gipili ni Kristo, gitugyanan. Atuputan ni daghang kayo. Ellen White kay mayong laki gyapon, kay labi nang may kayo anang dili niya wad-o ng customary sa daan og bag-o, gusto na arga hapon ng duha. Oh. Kanang Adventist bitaw akong tanaw na combination na sa Christianity o Jewish religion. Dili gyud siya pure Christian kay i-appeal pa man gyapon tong practices sa Jewish nga dili na kinahanglan sa bag-ong kasabutan. Okay, nga gihinay-hinay managwala sa mga apostol kanang Jewish custom. Di ba? Ang kuan na gyud sa Council of Jerusalem na kung atong balansihon, ang nabilin gyud sa ilang pagdili, katong gidili ba sa daan, kanang dugo. Basahan ninyo ng Jerusalem Council sa Acts 15.
Di ba, kanang konsilyo wala na sila magtudlo diha nga dili gihapon ipakaon ng baboy, isdang wala himbis, gawas anang dugo. Mao manggali ng Iglesia ni Cristo og Saksi ni Jehova dili magkaog dinuguan kay agi anang Jewish Council o kanang Jerusalem Council. Pero ang Katoliko nga interpretation ana nga sa Jerusalem Council tinuod nga gadili pa sila anang dugo. Pero dili na nyuko bina teaching ni Jesus Christ. Ilan ang gibase sa daan. Kay sa ato na laging giingon nga doon naman gyud paglambo sa pagsabot kanang gitawag galis Katoliko development of doctrine nga nahitabo sa simbahan ni Kristo. Dili na automatic nga pagsugod bright dayon tanan mga apostolis. Inapang galito yung mga gitudlo sa Kristong di dayon sila kasabot. Moingon gayon si Kristo nga di pa mo kasabot ani ron pero maabot ang panahon nga makasabot ra mo. So mao na nga unsay nabatasan nila ila pa nang tumanon. Pero gihinahina sila sa Ginoo pagtudlo nga unsay dili na dapat, dili na kinahanglan. Moto sa Jerusalem Council wa na gyud pagdili des baboy dang uli himbis gawas atong dugo. Mao nang gidili gyapon na sa Iglesia ni Cristo runog saksi ni Jehova. Pero ang Katoliko ang mga obispo siging gabasa sa kasulatan labi tong mga mayang laki pod nga obispo. Mao na nga pagkatong sa Council of Florence ilang giwala ng dili pag kana giklaro nila as kana bang opisyal gyud nga deklarasyon nga oy kanang dugo dili man na universal teaching. Ngano man kay bisan gani sa daang kasabutan na ay panahon nga ipakaon na nasa Levitico 10:18. Dayon si Kristo wa na pod manudlo ana. So pwedeng walaon na to ning pagdili kay dili man ni universal teaching ni Jesus Christ kay mayong kag universal teaching but pasabot sa mga pagtulunan ni Kristo kay katong daang kasabutan god partial teaching to. But pasabot dili to pang universal kay mo bitaw tong gitawag tog Jewish religion ilang pundok kay para sa mga Hudiyo kay kung hintil ka wa kay labot. Now, sa daang kasabutan para sa mga Hudiyo mo tong gitawag og Jewish religion. Dili to pang tibuok kalibutan. Sa to pa, dili to Catholic. Mo itong gitawag to sa Jewish religion. Kaya para ras mga Hudiyo. Kaya kung hintil ka, isipon kang mahugaw. Wa kay labot. Di ba? Then sa pagkaon po, ingon na gihapon. Doon ay gipihig. Doon ay gipihig sa pagkaon. Dili gihapon pang tanan. Ina mo ni daang kasabutan og bago mo ni kilainan. Sa tao, doon ay giisip nga mahugaw, hintil. Sa pagkaon po, doon ay giisip nga mahugaw, mo ng baboy, isdang wala himbis. Pero sa pagtulunan ni Kristo, wala na. Kita pa baguga pag-anhin ni Kristo nga, ang baboy, dili gyapon ni pagkaon. Ay, kuan, so, wala na. Iyon siya nga, dili makahugaw ng isang-sang baba na sa Marcos City. Ang makahugaw, kanang inyong mga batasan, nangikan sulod. Ingon na. So, pagkahibalo sa mga obispo ana, kay nagkadugay ang Biblia, nagkalabi natapok na, nagkaswito ang itong mga obispo pag-ingon nga, atong di nato ni appeal ning usa sa gidili sa Council of Jerusalem, kining dili pagkaog dugo, kay wala naman nudlo si Kristo ani. Muna nga wala na naron sa Council of Florence, wala na yun ta anang pagkaon sa dugo. Kay gani si Kristo ipainom niya iyang dugo sa sakramentuhan nung pagi kanang sa San Juan 6:53. Ngayon siya nga ang akong lawas kalanon, ang akong dugo ilimnon. Na ang mukaon sa akong lawas ug mainom sa akong dugo makabatog kinabuhing dayon. Na inom pagaling di lang kay kaon. So iyon na no. Nya maingon sila nga sa plaza nato nag-ingon ako, berita sayop da itong konsilyo sa mga apostol sa Jerusalem. Ikaw dili. Dito sayop. Nga naman kay ang mga apostoles god sa ilang panahon sila may silbing final arbiter. Sa to pa Supreme Court. Sila may Supreme Court. But po sa botog, unsa ilang idili sa una, idili po sa langit. Ang unsa ilang itugot, naaman na ang gahom sa mga Supreme Court sa simbahan ng mga apostol. Na sa Mateo 18:18, ang inyong idili, idili na ko sa langit, inyong itugot. Na, sa Jerusalem Council, ila pa manggidili ng dugo, of course, ang ila nang gibase sa ilang naandan. Naandan nila, katong sa daan ba, nga nahibawan nila daan. So,
mao na nga ilan ang giapil sa tupa bayin da sa salangit kinaman sila authority. Mo't pasabot nga kung kita apil ta atong grupo sa mga apostoles sa una, adili kita magkaog dugo. Gididaan man ta. Oh. So mao na. Okay, mao man ang ilang gahom sa una. Oh, pero pag later on God, mga sumusunod, mga obispo, ang manggahom sa mga apostoles, mapasa man sa mga obispo. Kay kanang gahom God, nila nga gihuptan, mapasa man na sa mga obispo, mga sumusunod. Kay ang saad God sa to pa, sa gahom sa mga apostoles, mapasa na silang mga sumusunod. Nasa masabot na sa Buhat 2:38-39, ang saad alang kaninyo o sa inyong mga anak. Ito pa, sa inyong mga sumusunod. O niya, history will show us, will tell us nga, ang atong mga Catholic bishops, sila may successor directly yun sa mga apostoles. So, naan nila ng gahom sa pagdili o pagtugot. Motong sa Council of Florence, nahukman sa mga obispo nga, oy, kining pagdili is dugo. Wala naman ni gidili ni Kristo. So, pwede nga ito na ning wad-on. Unsa may giingon dias Mateo 18:18, ang inyong idili diri syuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. Kaklaroan ang gahom sa simbahan. Oh? Yan, sa ato pa, pag ingon sa mga obispo nga, sa Council of Florence nga, oy, pwede na taning magkaonog dugo, kay wa naman ni gidili sa Ginoo. So, mo approve ang langit, ana. Kay, bisan unsa idili, God, bisan unsa, kaklaro, ana. Munang kaingon ko nga, kung tinuod yun ng honest yun sila, sincero yun yung pagsunod sa Biblia ng mga dili Katoliko, dili munta na sila mong gawas Katoliko. Kay bisan pa kung bisag unsa mo, idili ko no sa itong mga, sa Supreme Court na to, sa ito pa ka na magisterium, mga obispo na to. Oh. Idili mabus langit. Bisan unsa itugot. Hadlok sila ang pagtulunan na mo, anak mo ng uban. Ano uban? Sa ato pabiritas og ang inyong mga obispo miingon nga mangawat na taron, mangawat po data. Og miingog manulis po data. Okay. Now, og ato yung litrahon yun ng unsay giingon diha. Aw, mangawat yun ta, manulis yun ta. Kay mo may giingon ni Kristo diha, ang inyong idili diri syuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. Pero maghinay ta. Ay sa pod mo hukmi dahil yun ang Katoliko. Ang pangutana, sa dugay na yun ang Katoliko, mag 2,000 katuig naman ang pangutana. Kinsa mang obispuha o santo papaha nga nagdugma og pagtulunan nga mangawat na ta, manulis na ta, o mga bit na ta. O, kinsa mang santo papaha na nudlo ana? Wala man pod. Buot ipasabot, dili gina matudlo po ng dili mao sa simbahan. Nga naman, liman ka Espiritu Santo good mo'y teacher, gagiya sa simbahan. No? Adlaw sa Pentecostes na padala ang Espiritu Santo para mogiya sa simbahan nga dili makapanudlo og opisyal nga mga pagtulundang sayop sa ito pa kanang faith and morals. Una nga ang simbahang Katoliko, wa gyud ka panudlog pangawat, wa gyud ka panudlog panulis, wa gyud nakapanudlo og korupsyon. Og naa manggali pare nga kurapa, iya na personal. Oh, naa manggali Katoliko nga politiko nga kurap, dili na pagtulunan simbahan ng korupsyon. Iyan ang kaugalingong kalapasan. So mauna, no? Nga ang atong simbahan, dili mahitabong makatudlo og sayop about faith and morals. So mao to, katong sa dugo, no? Naklaro na nato to kay ang parago nato god kung mabasa taan ng katikisem. Giklaro diha nga ang tinuod nga simbahan naa niya ang fullness of the truth, so naa niya ang tibuok kamatuoran mahitungod sa tinuhuan ni Kristo. Sa ubang religion, dili pud ta moingon nga walay tinuod na pod kay Biblia goy gigamit. Perasa ng Iglesia ni Kristo saksi ni uba. Husto sila nga pwede na ipakaon ng baboy. O di ba mukaon man na sila glitson ng Iglesia ni Kristo og saksi ni uba, gawas ra ng dugo. Diha ra sila nasipyat pus dugo, okay? Agian ng Council of Jerusalem. Sa pa, wala mo lambo ang ilang pagsabot. Sa Katoliko, galambo ang pagsabot sa mga obispo. Nga naman, kay ang ubang Iglesia ni Kristo, mga ministro o saksi ni uba, hadlok maging sila ng Council of Jerusalem. Nga naman, pag ingon nila nga, tuan yun na ito ng Council of Jerusalem, tuan bitaw. Pero ang pangutana, kanang pagdili sa dugo, universal teaching ni Jesus Christ ba na? Aron dili na pwede wad-on.
Wala mong tudlo si Kristo, ana. Ang universal teaching gani, kanang gitudlo ni Kristo. Pangutana, si Kristo nanudlo ba nga dili gihapon ni pakaon ng dugo? No way, wala. Iya pa magaling painom yang dugo. Mao na nga, pag ana sa mga obispo, agalambo ang pagsapot sa mga obispo. Wala maglambo ang pagsapot sa mga ministro. Sakit ning kamaturan na. Pero kinahanglan dawato na ito kay kamaturan Bisan pa sa daang kasabutan, naay panahon gali nga, gidili manunta na nila, naay panahon nga kanon, nasa Levitico 10:18. Basahan ninyo. Levitico 10:18. Ang murag nakadala mo, sulayan ko nung natugbasa. Dili na lang, malangan ko. Hapit na mga 10 minutos na lang. Dayon, puntahan po na to ning Sabado, no? Kay, kuan man Kay karon nagsaulog man ta sa adlaw sa pagkabanhaw. Niya, God, sa ako gong research usa gyud ni pinakadako kaayong bugat kaayong hinungdan ngano nga nabalhin ang Sabado ngadto Domingo. Kanang special day of worship na to. Kay alang sa mga Kristiyanos ang halandomong adlaw Domingo. Kay mao ning adlaw na banhaw ang atong Ginoo. Bisag basahon ninyo ng mga sulat sa mga early fathers, sila ni Saint Ignatius of Antioch, katong disciple of Saint John. Tanan-tanan bisag kanang sa libro nga Didache, atong mga sinulat sa mga unang Kristiyano sa unang siglo gyud nga wa na maapil as Biblia pero kasaligan, no? Kay tradisyon man to. Niya ingon gud si Pablo nga naay tradisyon nga wa na masulat na sa 2 Tesalonica 2:15. Ang uban ana mabasa na to sa Didache. Then sa sinulat po sa mga early fathers ama ni Bishop Ignatius nga disciple of Saint John. Yan klaro man ingon man si Obispo Ignacio nga dili na ng Sabado, Domingo na tawag og Lord's Day. Ngano man na kay ang ilan laging halandomong adlaw sa pagkabanhaw. Dili itong adlaw sa independence sa mga Israelitas sa kamot sa mga Egyptian. Kay ang rason god ngano nga ang daang kasabutan ang ilang gipatunong anang ikapito, 7th day of the week, kung Sabado, kay naa dia sa Deuteronomio 5:15 nga ipahandom kuno tong adlaw diin nahigawa sila sa ilang kaulipnan sa kamot sa mga Ehiptohanon. Unsa man tong adlaw? Katong ilang Independence Day sa mga Israelitas gikan sa kamot sa mga Ehiptohanon. Unsa tong adlaw? Sabado. Munay usa sa hinungdan nganong gipatunong nila ang ilang 7th day anang 7th day of the week. Timan lahi nang maingong kag 7th day o 7th day of the week. Kaya mayon kag 7th day, pwede man na matunong bisang unsang adlaw. 7th day kay depende man na unsang kang adlaw musugod og trabaho. Pero maingong kag 7th day of the week, amo na Sabado. Pero sa balaod gud sa igpapahulay, unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Dili 7th day of the week. Mao na, no? Kung ayuhon dyan na tugtuon ng Biblia, mulutaw man ron nga ang 7th day Adventist mo ay gausob sa doktrina anang igpapahulay. Kay ang ilang doktrina sa igpapahulay, man, unom ka adlaw trabaho, o ang unang adlaw trabaho, kinanglan, unang adlaw simana, ito pa Domingo. Mao na ang ikapito, pahulay mo, mao na ikapito ka adlaw simana. Dili ingon ana ang hanais balaod. Ang hanais balaod, unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Wa maghisgot siya kung sang adlaw musugod og trabaho. Basta ang ikapito mao ni pahulay. Sa to pa, musugod kag Domingo, ang imong ikapito Sabado, mao nang ilaa katong sa daang kasabutan. Musugod kag Lunes, di Domingo po ikapito. Sa ato pa ang igpapahulay di ay mubabol. Mubabol kay dipindi man unsang adlaw musugod og trabaho. Unya kay ang Adventist kay ilamang usbon ng balaod parang dili mausab ng Sabado. Di ba? O ano, hinumdum ko sa debate na namo ni katong akong higala nga evangelist sa Adventist. Iyang gibasa tong translation nga gipun-an og 7th day of the week kanang kuan Exodo 20. Exodo 20 bersikulo 8 iyang gibasa tong hubad nga gibutangan yung 7th day of the week. Wa sa kabantay nga kung mag-cross-examine ta,
siguradong dili sa tuhuan sa logic ngano man kaysa ato mo nang nahiling sa interlinear Hebrew. Sa to pa sa original gyud nga pagka suwat giun sana dili gina gyud wala gyud 7th day of the week. Sa ato pa ang Biblia nga iyang gigamit gipunag mga pulo nga wala didto sa original. Sa to pa deception. Kung kay dili man gud tanang hubad nga dynamic katuhuan ang gipangpuno. Gawas atong mga gipangpuno nga katuhuan rabod. O nga di ra pod mo contradict pero kanang punag 7th day of the week mo contradict na kay dili ra ba gyud ingon ana ang hanay sa balaod sa Ginoo. Wa ra ba gyud magbutang ang Ginoo diha og unsa nga adlaw gyud musugod og trabaho kay gibutang pa diha sa to pa dili gyud mailisdan na ikapito. Wa man butangi diha sa Ginoo og unsa nga adlaw musugod og trabaho sa to pa ceremonial ang pagpili unsa nga adlaw ta musugod og trabaho nya hibalo sila basta ceremonial gani pwede mawala pwede mausab. Hibalo sila na suwito mga Adventista na basta ceremonial pwede mausab pwede mawala kay hibalo man sila ang Kolosas 2:14-17. Gusto man silang dili wala o ng Sabado padayon gihapon na mo nang si Ellen White iyag yung gipatapot ng 7th day sa 7th day of the week. Muna nga sila may gausab sa doktrina sa igpapahulay. Kay sa Katoliko, wala mag-usab. Muna nga kung usa sa ilhanan sa tinuod nga katawhan sa Dios iapil ng 7th day Adventist para nako gani ang Katoliko nga wala magsipra na mao'y tinuod nga 7th day Adventist. Ano man, kay ang Katoliko may nagtudlo sa hustong doktrina sa igpapahulay. Kay sa New Covenant God, naghisgot naglaing adlaw sa pahulay. Sa Hebrehanon 4:8, sa to pa, lain na kunong adlaw, mo nang diskubriho na to na, unsa naman ang adlaw, kay dili naman na tong daan. Na kung mayroong kag Sabado gihapon, sa to pa, dili dahi laing adlaw, kay maura man. So, mao na nga, ang Katoliko wala mag-usob sa doktrina sa igpapahulay. Nga naman, kay igpapahulay, rest day. Dayon, 7th day na, after 6 days labor, dili kay 7th day of the week gyud. Gipunan na to ang sugo ana. Di ba? Gipunan na to ang sugo kung atong usbon ang hanay kay aron dili gid mausab ng 7th day of the week kun Saturday. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Unya, naa sa 1 Corinto 15 nga niingon si San Pablo, kung wa pa mabanhaw ang atong Ginoo, kawang lang ang atong pagtuo. Mao na nga kinang adlong Domingo adlaw sa pagkabanhaw, mao nay adlaw alang sa mga Kristiyanos. So diha gipatunong na ng 7th day na to. Mao na sa Catechism numbered 1166 ang Sunday, mao na nay bag-ong 7th day. Mao na no, wa ko'y panahon. Hilnga lang ninyo ang uban akong topic mahitungod sa igpapahulay, no? Katungwa na ako may isgutan, no? Anyway, igura taga ni Flash ani kay tungod kay adlaw manus pagkabanhaw nga Domingo nga atong gitagaag kinabuhi ning adlaw ng Domingo. So wala man tayo igong panahon. Okay? Now, unya sa lamdag sa kahitasan, Domingo man ron alas 2:30 ta. Ayan ninyo si Piata gihapon. So kini ang inyong alagad sa tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Silbert Dondoyano Sr. alias Beridas. Kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Expedito Ilumba o Danilo Luod, hangtod sunod higayon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, si Espiritu Santo. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN.